ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat. Ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Pagkadait sa iyang mga tao, linis sa iyong ta, iyong Diyos ang itong hari, isamahan magkakagahang sa tanan, nagasimba kami kanin, nagampasan kami kanin, naganayin kami kanin, sa iyong magampo kita. O Dios, maglipay unta kanunay ang imong katawhan, human mabag-o ang iyang kabatanon sa kalag. Aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya sa pagkasinagop. Magpaabot nga mapasalamaton sa
sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, na buhi og hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya, mitindog si Pedro, uban sa napulog usa ka apostoles, og sa makusog nga tingog, miingon kanila. Mga igsuon kong Hudiyo, og kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Dios nung buluhaton, matinaw, gipadayag kaninyo pinaagi sa mga milagro ug sa mga katingalahang butang ug mga ilhanan nga gibuhat sa Dios, pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod ni ini, kay dinhiman kamo, kini may tabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot, mitugyan kang Hesus nganha kaninyo, ug gipapatay ninyo siya sa mga makasasala, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios, o giluwas gikan sa gahom sa kamatayon, kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon mahitungod kaniya, nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kay ania man siya sa akong tuo aron dili ako matarog. Tungod niini, masaya ang akong kasing-kasing o ang akong mga pulong puno sa kalipay. Og ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon. Kay dili mo mubiyaan ang akong kalag didto sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang buotan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi, o pinaagi sa imong pagpakiguban kanako, ako mapuno sa kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tulungan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Bantay ako, Dios, kay nagadango pa ko kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, ug ang akong pupa. Ikaw ang nagalingon sa akong swerte.
bisan sa kagabion, nagapaymangno ka na ko ang akong kasing-kasing. Ibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Una na siya sa akong tungkamot, wala ko'y kabalakan. Usang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalaglag sa diyan. Ang upusab nga lawas, nagapabilin diha sa pagsali. Kay dili niyo mubiyan ang akong kalag, dito sa kahilahad man. Nitugot mga imong butang alagad, mudangat sa pagkadunong. Tudluan mo ako sa dalan sa kinabuhi. Ang bugos nga kalipay diha sa imong atubangan. Ang mga kalipayan diha sa imong tuong kamot. Hangtod sa Ginoo, tulungan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios, nga maghukom sa tanang mga tao, sa walay pagpinig sumala sa ilang binuhatan, tahuran ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Kay nasayran ninyo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa dautan pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an og bili sama sa salapi o bulawan. Kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karniro, walay buling o mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan, o gipadayag siya niining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinagi kaniya, nagtuo kamo sa Dios, nga mao'y nagbanhaw ug nagpasidungog kaniya aron ang inyong pagtuo ug paglaom adto ninyo ibutang sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa Diyos
Ginoo maanaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus. Mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Ug nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya, apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, unsa ba'y inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo og panagway. Ug ang usa kanila nga giganyag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra ba'y nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabo nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon, itubag sila. Usa siya ka propeta, ug giila sa Dios ug sa tanang mga tao nga gikamahanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon. Ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Ug pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan. Apan wala nila kaplagi didto ang iyang lawas. Ug namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno sila panan-awon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan. Ug nakaplagan nila kini sumala gayod sa gisugilon sa mga babae. Apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayod ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan. Sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Yan tungtungura, duol na sila sa balangay nga ilang adtuan. Ug nagpasabot si Jesus nga daw mapadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giingnan, anhi lang ta mamahulay, kay hapit na magabi. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ilan ng pagpanihapon, mikuha siya sa paan ug gipanalangina niya kini. Unya gipikas-pikas niya ug gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nagkaila sila kaniya. Apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila. Dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatin-aw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Ug nanindog sila dayon ug namalik sa Jerusalem. Diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom ug nag-ingon, tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. May mga higayon nga
daw mahugno ta o ma-discourage ta, siguro ang mas bati pag yun nga termino, madesperado ta kung doon na tayo gidahom nga mahitabo o niya di mahitabo, no? Doon na tayo plano o niya di matuman, doon na tayo damgo o niya wala di ay tayo padulngan, no? Di bitaw magtakdo ang unsa itong gustong mahitabo ug ang tinuod yun nga nahitabo, no? Muni gibati aning duha ka mga tinunan nga nagpanaw gikan sa Jerusalem padulong sa Emmaus, no? Ang Emmaus, no? Southwest sa Jerusalem, no? Buti pasabot nga ang ilang gilaktan padung sa kasadpan. Ug asa mo sa pangadlaw mo na ilahang rumbo, no? So gahulagway siya nga kining maong panaw, no? Padung yun ni sa pagkawala na ipaglaom, no? A journey in desperation. Ano man, ilang mang ginunot ang pagsahop sa adlaw. Ngano man nga nadesperado man sila, ang ilang nakita, maura ang pagkawa matuman sa ilang gidahom nga buhato ni Jesus kanila. Nung nagipangutanan sila ni Jesus, kay giubanan sila ni Jesus sa daan, unsa ba din nahitabo, no? Ingon sila nga, nagdahom maglunta kami nga kato si Jesus motoy buluwas sa Israel. Namatay man niya, hangtod karon wa pa'y balita. Ang balita nga nawa ang iyang lawas. Tungod sa ilahang focus sa kapalpakan, suma sa ilahang panglantaw, wa sila makailan ni Jesus. Wa man sila magdahom nga tinuod ay nga si Jesus na banhaw. Unsa may gibuhat ni Jesus? Gihisgutan ni Jesus ang tanang bahin sa kasulatan nga nagtumong o naghisgot sa pagpasakit o pagkabanhaw sa Mesiyas, no? Nga ang muluwas nila di ay suffering Messiah, manuluwas nga magantos. Wa yun sila makailan ni Jesus hangtod naabot sila sa lugar diin ningit-ngit na ang ilahang panaw, no? Wa pa sila kaabot sa ilang destinasyon, no? May pahulay sila, ilang gidapit sa Jesus nga pagpabilin lang uban namo, no? Unya si Jesus may pikas-pikas sa pan. Kining breaking of bread, mao man siya ang ilahang ritual sa mga tinunan ni Jesus sa ilahang panagpundok, no? Mura ning ilahang pagkaon nga maoy ilahang banding, no? Di ba? O na ay family day, manglakaw mo, maniudto mo, doon namin inyong mga ritual pod, no? Inyong banding, no? Una nga, sa pagpikas-pikas ni Jesus sa pan, ilang nailhan nga, uy, ang Mesiyas di ay kani, ang magtutudlo. E diha-diha, si Jesus nawala sa ilang pananaw. No? Nindot kayo nga, nakailan na unta sila nga si Jesus di ay kadto, si Jesus nawa sa ilang pananaw. Unya, unsa may nitabo, mibalik sila sa Jerusalem, no? Bisag ngit-ngit na sila milakaw, no longer with desperation, no? Di na sila desperado. Inspired na sila kay tinuod ay nga nabanhaw sa Jesus, mubalik ta sa Jerusalem kay atong tukuron ug usab ang nahugno nato nga damgo. Muna na ilang panglantaw, no? We will rebuild our dreams. Bisag ngit-ngit, nibiyahe sila ug ang ilahang gipadulngan mauna ang lugar diin adto musubang ang adlaw, no? They were traveling east. Nindot kayo ang symbolism, no? Ug dito pag-abot nila sa Jerusalem, ilang ipaambit ang ilahang kasinatian, no? Sa unang pagbasa atong nadungog, no, nga ang panglantaw ni Jesus, no, nausab, no, nga diha sa kamatayon kinabuhi ni Jesus ug sa iyang kamatayon nakita ni Pedro ang pagka-Diyos ni Jesus, no? Human na mabanhaw si Jesus, no? Wa sila makakita anak before the resurrection. Ila nakita nga si Jesus, anak sa panday,
maalamon, magtutudlo, no? Apan sa pagkabanhaw na, no, after the resurrection, nakita ni San Pedro nga kini di ay si Jesus sa iyang kinabuhi mipadayag sa iyang pagka-Dios, no? Nausab na ilang paglantaw sa kamatayon ni Jesus, no? Dili na kapildihan, no? Mumili lang initial reaction pagkamatay ni Jesus, ang tanang tinun-an niya nagtago-tago, kay mahadlok sila isunod. Apan sa ilang pagsaksi sa pagkabanhaw ni Jesus, may sugod na silang may proklamar nga si Jesus di ay Mesiyas, nga si Jesus di ay Diyos, no? Sumuni ang bunga sa pagkabanhaw, nausab ang panglantaw ni Pedro sa kinabuhi ni Jesus, no? Muna nga sa ikaduhang pagbasa sa basahon ni sulat ni San Pedro, no? Nagdapit kini nato sa pag-usab sa atong panglantaw, no? Ngaunta makakita kita sa pagka-Dios ni Jesus diha sa atong kinabuhi, no? Asa man ang Ginoo sa panahon sa atong kalisdanan. Muna itong pangutana, no? Napagkikanta, natutulog ba ang Diyos? Wala, oy. Matuog pa mo inigwali, pero Ginoo wa matuog. Nindot kaayo ng pamalandunga kung atong balikon ang nahitabo sa Ebanghelyo. Sa panahon nga wa sila makakita ni Jesus, giubanan sila ni Jesus. Sa panahon nga nakailan na sila ni Jesus, si Jesus na wagtang silang pananaw. Buti pa sabot, no? Wa na sila manginahanglan nga makakita ni Jesus, kay sayod man sila nga si Jesus nabanhaw o di na sila biyaan ni Jesus, no? Nindot nga atong huna-hunaon ba, no? Nga sa panahon nga magtuota nga nawa na ang Dios atong kinabuhi, mao ni panahon nga ang Dios naguban nato, wa lang ta makaila. Nga naman focus na kita sa mga negative nga mapanghitabo sa atong kinabuhi, no? Magtuo magunta nga pinangga tas Ginoo kung iyang tumanon ang atong gusto. Ang tinuod yun nga timailhan sa pagkapinangga nato sa Ginoo, kanang higayon nga kamaunatang mutuman sa iyang gusto. Di ba? We learn how to follow His will, no? Dili nga God learns how to follow our will. Ano sa man ta magbabungahon? Sa higayon nga di nata dependent nga makakita kita sa Ginoo, no? Ano bitaw, gusto kita nga ang atong senses mupahinumdum nato nga ang Dios naguban nato. Muni ang higayon hinuon nga di ta makakita sa presensya sa Dios, bisag klaro kayo nga naara sa diha, no? Giubanan sila ni Jesus, gihisgutan sila sa tanang bahin sa kasulatan nga naghisgot sa iyang pagkamatay, sa iyang pag-antos. Wa sila makaila ni Jesus, no? They were so focused on their dreams nga wala matuman, no? Muna nga nindot nga doon tay shift no suma sa gingon ni San Pedro, ato tan-awon ang pagka-Dios ni Jesus diha sa iyang pag-antos aron ato makita ang presensya sa Dios diha sa atong kalisdanan. Lisod kayo, no? Di na sayon, no? Muli gina kihangan ta nga usbon nato ang atong panglantaw, no? Paradigm shift. Atong usbon atong perspective, no? Ato nakita mauni ato tan-awon sa kilid, ato tan-awon sa luyo, ato tan-awon sa pikas kilid, unsa di ay ang nahitabo sa atong kinabuhi, asa di dapit ang Ginoo diha sa atong kalisdanan. Kay kung panunay tang maglikay og kalisdanan, di gyud mulig-on ang atong determinasyon diha sa atong pagsubay sa dalan ni Jesus, no? Iwara ba lang agianan padung sa pagkabanhaw ang kamatayon ra gyud sa krus. Kung bitaw na tingali nga mahadlok tang mamatay, iwa pa tayo siguro malangit ta. Kung siguro tang malangit, di na ta mahadlok mamatay. Isigurado man tang mas nindot ang atong padulngan. Ano man, tungod kay ang atong panglantaw kutubra sa pangandoy sa tao. Wata makakita sa
pangandoy sa Dios para nato nga iyang katawhan, no? Muna ang gikinahanglan nato nga pamalandungan nining panahon sa Easter, no? Doon tayo 50 kaadlaw sa season of Easter, no? Nga unta ma-focus nato ang atong panglantaw sa pagkabanhaw ni Jesus aron atong matugkad ang kahulugan sa krus. Manglantaw unta ta sa iyang presensya sa atong kinabuhi bisan wa nato siya makit-i. Aron di nato siya mataligaman sa higayon nga siya mupakita na sa iyang presensya nato diha sa atong kaguol, diha sa atong kalisdanan, no? Ano mahinaon ta nga unta bukas ang atong kasing-kasing ug hunahuna sa grasya sa Dios, sa lamdag sa Espiritu Santo aron makita nato ang wa nato makit-i ug aron ang atong panglantaw sumala sa panglantaw sa Dios alang kanato. Hinaon pa unta. Manindog palihog o karon atong baguhon ng atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lanang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Ikan dito mobalik siya aron pahukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang Amahan sa atong nabanhaw Ginoo si Hesukristo, nga ang iyang pagkabanhaw mga hulugan alang kanato sa bagong kinabuhi diha sa pagtuo ug pagsalig sa iyang dakong kaluoy ug gugma. Moingon kita, maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Paluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga Kristiyanos, nga siya nga milingkawas sa mga Israelita, gikan sa kaulipnan didto sa Ehipto, maglingkawas usab sa iyang katawhan, gikan sa kaulipnan sa sala. Magampo kita. Manluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, maningkamot nga mapaila si Kristo, ngadto sa kalibutan, nga tao, alang sa uban, nga midawat bisan sa mga sinalikway sa katilingban. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, makasabot sa kalig-on nga nagagikan sa pagpahiuyon o sa pagsunod sa mga laraw sa Dios. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong nasud o sa mga punuan niini, nga sa atong pagtubo ngadto sa kahiusahan o sa kagawasan, mutubo usab kita diha sa Kristohanong pagtuo. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga imong untang isipon nga takos o mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong hayahay nga kahimtang ug kasiguruan, dili unta magpahimulag kanato gikan sa mga panginahanglan sa nanag-antos natong mga kaigsuunan. Magampo kita. Maluluyong Amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan,
sa among pagdawat sa maayong balita sa kabanhawan ug sa among umaabot nga pagkinabuhi uban kanimo. Mangayo usab kami nga imo kaming pasination sa mga epekto sa pagkabanhaw ni Kristo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Igsoon pagampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa malipayon nga simbahan ug gihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan. Kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay umatarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon nga tungod kanamo og diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay. Siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pag santos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon may kuha siya og paan, may pasalamat kanimo, may pikas, ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Nada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang hinahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag anak kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Igsuon mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apani pamulong mo lamang og mamayo ako. Magampo kita. O Ginoo, sudungan nga maluluyon ang imong lungsod o gitugot nga gibag-o mo pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa iyong pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Manglingkod sa mga kaniyon. Mga pasalamat, sa ngalan sa atong talahorong Arsobispo sa Subo, His Excellency Most Reverend Jose Palma, ang team of pastors o ang PPC officers din sa atong parokya sa katedral, nagpasalamat kaninyong tanan sa inyong makanunayong pagsuporta, ilabi na ngadto sa tanang mga benefactors, sponsors, o ngadto usab sa atong mga volunteers o liturgical ministers. Salamat usab ngadto nila ni Mr. Calix Dixon, Mr. Calixto and Miguela Yu and family, Engineer Cesar and Joanna Lendio, Ms. Cynthia Jenny and Jack Rentuza, Ms. Joan Castillo and family, Mr. and Mrs. June and Araceli Llanos, Ma'am Mary Ann Cabigas, o Jerry Alcover and family.
Sa atong flower sponsors nga sila si Engineer Cyrus and Engineer Jessica Otadoy and family, o sa atong flower decorators nga sila si Mike Pugoy o mga kaubanan. Mga importanteng pahibalo. Una, nakpadayo na ang atong novena pahinungod ni San Vidal, atong patron. Ang mga novena masses magsugod sa kada alas 5 sa hapon. Ang fiesta karong umaabot Abril 28, Biyernes. O aduna kitay procession sa alas 4 sa hapon. O ang fiesta mass sa alas 5 sa hapon. Nga pagpanguluhan ni Bishop Medipel Billones. Kabahin ni ini, padayon kitang modawat og mga stewards of the day sa atong mga novena masses og alang sa dugang kasayuran duo lang sa atong parish office. Ikaduha, ang education ministry dinhi sa atong parokya sa Cathedral mo pahigayon nining mga musunod nga kalihokan. Catholic Faith Defender sa kada Miyerkules sa alas 7 sa gabi. Bible Apostolate Liturgical Bible Study o Bible Exposition sa libro nga Jacob's Well kada Biyernes sa alas 7 sa gabi. Ang mga venue niini adto sa San Vitalis Hall. Ikatulo, gidapit ang tanan sa pagpalit o pagbasa sa bagong lungsuranon nga gibaligya sa atong mga asers o aserits. Ani dinhi ang mga ulahing panghitabo sa atong simbahan sa Sugbo, sa nasod o sa tibuok kalibutan. Ikaapat, isip pagpangandam sa pagsaulog sa kaplag ang imahe ni Senyor Santo Niño muduaw dinhi sa atong katedral karong umaabot Abril 25, Martes. Pagasugdan kini og santos nga misa ngadto sa Magellan's Cross kiosk sa alas 12:15 sa udto. Og human sa misa dadon ang imahen padulong diri sa katedral og ang reception o pagdawat niini sa alauna sa hapon. Ini kaugma ni anang adlaw, Abril 26, Miyerkules, mao ang send-off sa maong imahe sa alas 2 sa hapon aron dadon kini sa San Nicolas Parish. Ikalima, aduna kitay Pastoral General Assembly karong umaabot Mayo 14, Domingo, sa alauna sa hapon adto sa La Purisima Hall. Gihangyo ang tanang chapel presidents o representatives sa tanang mandated organizations sa pagtambong. Gikan sa team of pastors din sa atong parokya sa Cathedral, daghan kaayong salamat o Happy Easter. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab ganimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang tawag sa atong Ginoo, tumagon ang ta sa pagtuo, manimuha kita sa panahon, ang Ginoo makakatawag. Ang tawag larawan sa gugma, mao'y hapit sa kansatagsa, itawag ka sa pagkalagan sa tiunay pagkaran. Pagkadagan sa aming ulong, pagkalinis sa mga gagikaroon. Hatagan kita sa Ginoo.